Maing gabi eh. Wa ko maandaman eh, wa sa kukunaw na kasi consulted, pero naalala ko yung kanang naagian ba sa nabitas Facebook, ningon sila nga ang pagsubok mo ay susi aron sa tagumpay. Ako rin Tagalogon, kay namay waray nga kibawa sa kuwan. So, musubok kita. Doon na yung sa istorya sa Facebook, ningon yan suwayan pagpalupad, pinaagi sa kanang mga unsay na sa instruksyon. Ningon siya kinirday pinduton kaya lumulupad. Nilupad. Karon aron pagpahagtampay sa taas, iya sa gipindot aron pagpahayahay. Kaya gibasa man niya ang libro, pag kumanyag basa sa dahil katapusan, gusto siya magpahuway. Kung saan pagpatugpa, lingon man nga, pagpalit og libro tuwa sa volume 2. Kung saan nga pagpalit ko siya sa taas, mao na lingon nga, ang kinabuhi, kung suway ka, suway lang, pero una-una agad na makatugpa ka sa katapusan, kay dili, mo sa des kinabuhi, ang ato ang kaminyo, ang kuminyo, doon sa iba rin, ang murag, minyo-minyo ba? Tuwa man. Muna ako'y katambag na, anyong pagsuway, nagpasalamat ko kay sila tingali, dinan na to, ilang tambag niyo ron kay, ako si Jim, 1 month pa man to, karon sa inyo hang, kagayon, murag lupa, nitumpa na mo, niya karon di desisyon. Usara nga kung imanan sa gingon sa pare, katong isbutang galing yung sing-sing, kung nahinumdo mo ito, katong itaw nga, ang amahan ko noon, nangita siya, naglataw ka to sa surrender. Layo pa ganay, igagaw sa siya, ang amahan ng iyang anak, nagpadong, kay kalipay niya nga niya, ni surrender na to, muna yung sinisay sa sing-sing na namin yung karon. So, kanang sing-sing nga, itong dimana, huwag laing magkabuha ko noon muna, tended to aspart. So, mura na yung kaminsan. Thank you.